Ang sinugdanan, ang rason sa iyang pagdagan, mao ang pagsakripisyo. Aron mahiusa ang mga lider sa politika ug makabaton og kalinaw ning atong probinsya. Apan sa sige niyang tuyok sa matag lungsod, mas nilalom ang iyang pagbati ug paglantaw. Daghan pang lugar sa Distrito 2 ang nagkinahanglan ug pagpangga ug pagtagad. Tinuod na adunay ayuda sa gobyerno, apan dili kanaigo, dali mahurot ug pipila lang pod ang mahatagan. Siguro mao kini ang dakong katuyuan sa Ginoo ngano ania si Butchoy Tauho. Magpapili isip inyong representante sa Kongreso nga mamahimong instrumento aron mapaabot kaninyo ang makataong gobyerno. Tinud-anay nga serbisyo, mapunduhan ang mga programa at proyekto para sa mga hamtong hangtod sa pinakabata. Ug padayong mapaambit kaninyo ang gasa ug mga panalangin nga iyang nadawat gikan sa kahitasan. Mga higala, padayon kita sa biyaheng kalina ug panaghiusa, padulong sa Kongresong para sa tao, para sa tanan. Atong sugaton ang dili nakapugngan ang umaabot natong congressman. Butchoy Tauho para sa tao, para sa tanan.